Duha ka mga pusher nga giingong misukol atol sa drug operation patay. Mga police director sa Central Visayas gihulipan, gayranod na namilit na. Cebu City Mayor Tomas Osmeña di na manginlabot pa sa anti-drug campaign sa kapulisan sa Sugbo. Cebu Port Authority alerto na sa posibleng pagsibat sa 5 kagihingan lang generals nga nalambigit sa ginadiling drogas. Mayng hapon sugbog Kabisayan. Duha ka mga gikatahapang drug pusher nga naglihok sa syudad sa Mandawi ug Lapu-Lapu napusilan patay sa managlahing higayon. Unang shootout na itabo sa Barangay Mantuyong samtang ang ikaduha na tigayon sa Barangay Mactan sayo kaganihang buntag. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Dinhi sa gamay nga payag sa sitio Ihawan, Barangay Mantuyong, Dakbayan sa Mandawi, nahagba ang usa ka gidudahang drug pusher kinsa giingong na enkwentro sa mga operatiba sa Station 1 kagahapon sa hapon. Giila ni Senior Inspector Hugo Ipong ang suspect nga si Ricky Potot kinsa anaa sa ilang watch list ug sa Barangay Drug Abuse Council. Matod ni Ipong, usa ka residente ang mireklamo sa padayon nga pagpamaligya ni Potot ug shabu hinungdan sa buy-bust operation. Apan giingon nga misukol ang suspect, mao nga napusilan nila kini. During sa buy-bust, muna nga ni sukol gid siya, gani nakapabuto gid siya. So in return, ang pulis ni kuan ni bawas pod o paputo. Apan ang pag-umangko ni Potot kinsa tuas sa lugar din hitabo ang krimen, mihimakak nga dunay armas ang iyang uyuan. Giangko ni Angelica nga gituktok hangyo sab sila sa mga pulis sa miaging semana apan wa misurrender. Sanglit, dugay na silang mibiya sa maong bisyo. Pagpadagan og drug den, mo'y gisudlan ni Potot apan di kini pusher. Ya dugay na siguro sila sigdumutan ng bangal naging Ricky nang huyuan ba. Mao lagi dit sa nagsuod niya. Ambot ang sasang pagkaunsaa nga niingon sila nga gitiunan kuno sila armas, ni kuha kuno armas, ni sukol kuno wa biagid saksi biagid mi wagid na ni subi sa mga bata pay pangutanon wagid na sukol sa akong manguday kay bawgid ni. Napatay sa mga sakop sa City Intelligence Branch sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang level 3 drug pusher nga si Jomar Aying Gomez sud sa gituuhang suyupanan sa sitio Kasanta, Barangay Mactan, Kaganiha. Suspect sa tokhang sa Station 2 Police si Gomez, apan padayon gihapon siya siyang pagpamaligya og shabu. Ang uyuan sa gipatay miangkon nga user ang napatay. Upat ka sipa nga buto sa armas ang nadunggan sa mga silingan. Kuan ra nang nadunggan ako nay upat ka buto-buto din. Dire man mi nagbarog, then tan-aw ko pagkadungog namo sa upat ka buto nang hadlok mi. Then paggawas na akong balik kay nakita na ako nagdinaganay naman sila. Bahin sa pagpamaligya. Wa ko nadunggan na mong gamitan siya. Kaganiha gipahigayon ang buy-bust operation apan giingong nabantayan ni Gomez nga pulis ang iyang katransaksyon. Busa nagpabuto kini sa iyang armas. Up na may nakasense ang ato ang kuan atong subject na pulis ang katransaksyon mo nga ni kuan siya ang armas sir, ni punod siya sir. Ni sa tong tropa sir, sa tong backup sir. Rush up. Pagbunot sir, motong nakapabuto gina siya sir. Nakuha gikan sa posisyon ni Gomez ang 38 caliber pistol, 22 kagagmayng pakete sa shabu, buy-bust money ug drug paraphernalia. Alang sa aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Alerto na karon ang Cebu Port Authority alang sa gipagawas nga lookout bulletin order sa DOJ batok sa 5 ka mga police generals kansang mga pangan na duhig sa drug controversy. Si Jinky Rosit sa detalye. Pinasikad sa lookout bulletin order nga gipagawas sa Department of Justice batok sa 5 ka mga police generals nga gitudlong nalambigit sa drug trade, ang Cebu Port Authority alerto na sab alang niini. Nasukip sa LBO nga gi-issue alang sa Bureau of Immigration ang hugot nga pagbantay sa tanang local ug international port sa nasod. Ug tungod kay taga-Sugbo si retired General Vicente Loot, ang Cebu Port Authority sa ilang bahin andam nga musanong sa maong direktiba.
sa higayong makadawat sa maong kamanduan, ilang iapod-apod ang bulletin order sa mga entry points sa Siam, Kapantalan sa tibuok Cebu Province. I'm sure ang DOJ na sila murag template sa poster which they will supply us. Either naka-poster na siya or kami pa ang maghimo. But usually, like kanang mga wanted persons, mga terrorists, sila ready na may ilang poster, i-post na lang naman sa mga offices. Anda makigalayon ang CPA sa Bureau of Immigration alang sa mga impormasyon nga ilang makuha. Giauhag nila ang publiko, port police ug mga personahe sa matag Pantalan nga mutabang sab kanila. Apan si retired General Daan Bantayan Mayor Vicente Loot na mahayag pinaagi sa tawag sa telepono nga wa siya'y planong mubiya sa Sugbo. Anda matud pa niya nga tubangon ang bisan unsang investigasyon batok niya. I will abide by the order and I don't have also any plans of going outside of the country. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. DILG wa pa makadawat og lista sa giingong dulan 300 ka mga government officials nga nalambigit sa drug trade. Apan kung dunay naapil gikan sa Region 7, muagi gihapon kini sa due process. Si Jinky Rosit sa report. Sa labing uwahing tala sa Department of Interior and Local Government Central Office, miabot na sa dulan 300 ka mga government officials lukop nasod ang gikatahong nalambigit sa illegal drugs. Posible nga sa maong gidaghanon, adunay opisyal nga nagikan sa Rehiyon 7. Bisan ugwa pay nadawat nga listahan ang DILG 7, apan karon pa lang, ilan ang gipasalig nga kung naaman galing, muagi gyud sa due process ang mga barangay officials o kaha local chief executive nga lakip sa imbestigaran. To please coordinate sa mga appropriate agencies like PDEA, PNP, NBI, if na ay reports to katong mga drug pushers or users, para atulay dayon ang katong anti-drug campaign, no? Sa bahin ni Daan Bantayan Mayor Vicente Loot, gipahibaw ni Fernandez nga base sa balaod, ang sangguniang panlalawigan mo'y adunay katungod sa pag-imbestigar niya. Musud lang ang DILG sa investigasyon kung kinahanglanon na sa Office of the President, isip sila maoy investigating arm. Apan samtang wa pa sila'y nadawat nga mando gikan sa ilang labaw, ang hunta probinsyal maoy angayang mutanaw sa iyang kaso. Sa atong balaod, administrative cases, if formally filed, should be filed if administrative in nature sa katong sangguniang palalawigan. Tanan cases na administrative sa in nature. If it's criminal, it should be sa atong mga proper courts, no, appropriate courts. Sa pagkakaroon padayong milingkod isip amahan sa Daan Bantayan si Loot, sanglit di man konektado ang iyang trabaho sa alegasyon sa PNP. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Provincial Police Director na namilit sa iyang mga sakop human gipulihan sa katungdanan. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Pasaylo ako sa katong mga opisyal nga akong nabanghagan usahay o nakasapan o na-reprimand. Siguro naman ay hindi naman ganun ako kabrutal, hindi ko kayo sinipa, hindi ko kayo sinuspenso, hindi ko kayo... Wa matingala si outgoing CPPO Director Senior Superintendent Clifford Gayranod sa gipatuman nga major revamp sa nagkalain-laing police office. Matud niya, maugyod kini ang kasagarang mahitabo matag adunay bag-ong presidente nga molingkod. Kagahapon sa hapon, gipahibaw sa Police Regional Office 7 nga huli pa na sa ilang mga pwesto ang hepe sa Cebu City Police Office, Cebu Provincial Police Office, Mandawi City Police Office, Lapu-Lapu City Police Office ug Bohol Provincial Police Office. Si Gayranod na namilit siyang mga tao atol sa ilang conference kaganihang buntag. Matud pa ni Gayranod nga nasayangan siya sa nasugdan niyang mga operasyon sulod sa 6 ka buwan apan mando kinigikan silang labaw. Andam usab siyang ipahimutang bisan asang lugara ug nang hinaot siyang adunay ihatag kaniyang posisyon. Dili na siya kayo surprise kay I was expecting for relief kasi according to our Chief PNP may revamp nga daw, so ina-expect ko na baka tayugon ang Visayas, so okay lang anyway.
Order lang naman ta kung anong instruction sa krami, so sundon na to sa instruction sa atong Chief PNP. Dako ang panghinaot ni Gayranod nga makabalik pa siya sa Reyon 7 ilabi na gyud sa Sugbo tud kay buot niyang mapadayon ang pagserbisyo sa mga Sugbuanon. Masaligon hinuon siya nga ipadayon ni Senior Superintendent Jose Macanas ang iyang nasugdan batok sa kriminalidad sa probinsya. Nag-una ang kapulisan sa probinsya sa Sugbo sa kampanya batok illegal nga drogas tibok rehiyon. So as a Cebuano myself, I like to serve the Cebuanos more. Pero basin makabalik pa ko or takaba ako sa puhon. So I'll just wait the orders for the Chief PNP. Ang gipangtangtang nga mga police directors kasamtangan nga ma-assign sa personal holding unit sa Camp Crame. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Gobernador sa lalawigan sa Sugbo gianugunan sa pagtangtang kang Senior Superintendent Clifford Gayranod pagka Police Director sa probinsya. Apan wala kini mureklamo nga giilisan ang Pangulo sa Kapulisan sa lalawigan aron usab malikayan sa mga opisyal nga mapolitika. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Gimando sa Camp Crame nga si Senior Superintendent Jose Macanas gikan sa Highway Patrol Group. Mao na ang Police Director sa lalawigan sa Sugbo. Ang kamanduan gipirmahan ni PNP Chief Ronald Bato de la Rosa. Kagahapon gitawagan si Governor Junjun Davide ni Senior Superintendent Clifford Gayranod aron pagpahibalo nga giilisan na kini. Matud ni Davide, sa nangaging administrasyon gipahibaw sila kung ilisan ang ilang hepe apan karon lahi na. Hinuon nakasabot si Davide sa nahitabo kay bag-o na ang administrasyon. President Duterte is that tungod lagi sa iyang kampanya versus illegal drugs, makasabot po ta. This is bound to happen. Nag-expect ta ni ini. I-reshuffle, i-reassign yung mga current police officers. That's part of the ano nila. Nakauyon ra ang gobernador sa gihimo sa bag-ong administrasyon nga dili na sila mupili sa mga hepe sa kapulisan aron dili mapolitika ang mga police officials. Nang hinaot kini nga maayo ang performance sa kampanya batok sa gidli nga drogas ang mupuli ni Gayranod. Mag-expect nga may sa performance siya. Labi na ni sa atong kampanya po batok sa illegal drugs. Mao man na atong gitagang yun og pagtagad yun. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Usa kalawak sa jewelry manufacturing company nga anaa nahimutang diha sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang nasunog kagahapon sa hapon. Ang maong kumpanya anaa nahimutang sa Cebu Light Industrial Park sa Barangay Basak, Syudad sa Lapu-Lapu. Ang safety engineer sa MEPS Fire Department nga si Engineer Rap Ortega nagkanayon nga nadawat nila ang sunog pasado alas 4 sa hapon. Matod sa fire investigator, faulty electrical wiring ang hinungdan sa pag-ulbo sa kayo na nagsugod sa scrap area sa EG Cebu office. Alas 3:42 sa hapon, ang mga trabahante daling gipagawa sa ilang mga opisina. Gipatawag sa outgoing Provincial Police Director ang mga pulis ug mga chief of police nga nagkuwang sa ilang performance batok sa kampanya sa gidili nga drugas. Kinigaksyonan ni Leslie Caminade Vestil. Ang lalawigan sa Sugbo ang adunay pinakadaghan nga mga police stations nga minus og performance sa ilang kampanya batok sa gidili nga drogas. Gipatawag sila ni outgoing Chief Senior Superintendent Clifford Gayranod aron masayran kung unsay rason nga pakyas ang 39 ka mga police stations. Tanan nga police station gitahasan sa pagsikop o pag-surrender sa labing minus katunga sa ilang listahan nga nalambigit sa gidili nga drogas. Gipahimangnuan sila ni Gayranod nga posibleng malagpot sila sa mga layo kaayong mga assignment. To wake you up again. I've been reminding you time and time again every 3 weeks. Nagre-remind ako sa'yo every week na ayusin natin kasi okay lang anyway, matransfer ako dito lang naman ako sa Cebu province. What if other provinces or other regions, yun ang worst. Himuon ang re-evaluation sa ilang performance aron pagsusi kung anaa pa umibiya na silang mga lugar ang anaa sa listahan sa mga nalambigit sa gidili nga drogas. Gisultian ni Gayranod ug unsa ka seryoso ang bagong administrasyon sa kampanya batok sa kriminalidad.
So I want you again to realize how important this is. So tutukan nyo kasi iba ng PD nyo bukas. Gihangyo usab ni Gayranod ang mga hepe sa kapulisan nga muundang nagkadtong nalambigit sa pagpanalipod sa mga drug pusher sa ilang lugar. Mato ni Gayranod, nadungagan pa ang iyang mga listahan sa mga pulis nga nalambigit sa gidili nga drogas. Ang listahan iyang gisumiter ngadto sa buhatan ni Police Regional Office 7 Director Noli Talinio. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vestil, News 5. Mayor Tomas Osmeña dili na manggilabot sa peace and order ug anti-illegal drug operation sa dakbayan sa Sugbo. Human giilisan sa Campo Crame ang iyang Chief of Police. Kini giaksyonan ni Johanna Medina. Si Senior Superintendent Joel Duria gikan sa National Capital Regional Police Office ug gitudlo sa Chief PNP nga ipuli kang Senior Superintendent Benjamin Santos Jr. isip City Director sa dakbayan sa Sugbo. Si Santos na ila nga bata-bata ni retired Deputy Director General Marcelo Garbo, kinsa ginghana ni President Rodrigo Duterte nga protector sa mga drug lords sa nasud. Karon nga giilisan si Santos, dili lamang ilabot si Mayor Tomas Osmeña sa mga kalihukan ug plano sa bag-ong Police City Director. Di na usab siya musuporta sa mga peace and order ug anti-illegal drugs operations sa dakbayan. Naman din na sa kamot nga kisay mo take over, dili ako. Kaya mo nang ilang hukom, mo take over sila. So, murag I'm also relieved, no? Di lang ang chief, di lang ang commander. Apinsan ko, sige ka muna ang buot niya na. Undango na ni Osmeña ang iyang reward system sa mga pulis nga makapatay ug mga kriminal nga naglakip sa mga drug pushers. Wala usab siya makauyon nga giilisan si kanhi Police Regional Director Patrocinio Comendador lakip sa pagdissolve sa BRO 7 sa duha ka regional police operating units. Alang kaniya, dili sila ang ngayan ilisan kay dako kini og nahimo sa pagukod sa gidili nga drogas. Ang mga pulis nga gipang ilisan gi-assign dihang naghinangat ang election ni atong Mayo og gituhuan nga binuhatan ni Garbo. I'm just worried whether they will be able to sustain this. Because I'm very proud of what our police department has been able to accomplish. Iyan ang gisalig ang tanang kalihukan sa mga kapulisan dito kang Chief Superintendent Noli Talinio ug andam siya ang mutabang kung mudangop kini kaniya. Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Medina, News 5. Nagdumili sa pagkomentaryo ang mga sakop sa judiciary sa pagpamenos sa allowance nga ilang madawat gikan sa Cebu City Hall. Ang Assistant Clerk of Court sa Court of Appeals nga si Attorney Lucel Enhambre niingon nga dili na lang sila mokomentaryo sa desisyon ni Mayor Tomas Osmeña. Mga huwes sa Court of Appeals nagdawat og tag 25,000 pesos nga binuwan nga allowance gikan sa dakbayan sa Sugbo. Kagahapon gipahibalo sa bag-ong napili nga mayor sa dakbayan sa Sugbo nga katunga na lang ang ilang ihatag. Lakip sa madawat ug allowance gikan sa City Hall ang mga clerk of court ug mga sakop sa prosecutor's office. Mga pulis on duty sa Mabolo Police Station nga gipugahan mag-atubang og investigasyon. Posible nga sila pahamtangan sa silot nga pagkatangtang sa pwesto ngadto sa pagkasuspenso. Kini giaksyonan ni Leslie Caminadi Vestil. Posibleng masuspenso sila mga katungdanan ng mga pulis sa Mabolo Police Station nga naiskapuhan og duha ka pineriso kagahapon. Nakagawas sa prisuhan agi sa Kisame ang duha ka pineriso nga silang J. Mark Lahay-Lahay ug Ramil Burden nga nadakpan raw sa dayon. Matud pa sa hepe sa Investigation and Detective Management Branch sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nga kun aduna sila makitang kasaypanan sa mga pulis nga on duty, posible sila nga masuspenso. Wala pa abot sa mga dire explanation nila, no? But according sa among investigation dito is that nadjud sila ilapses dito sa ilang pagbantay sa preso. Possible sanctions and kaning simple neglect. Mga mahog ni ko suspension.
Lakip nga posibleng masuspenso ang hepe sa Mabolo Police Station nga si Senior Inspector Humubuno Sayon kung makita sa investigasyon nga aduna kini kasaypanan. Apan mato ni Divaras, ang daling pagkasikop sa mga puganti makaminos sa posibleng silot nga ipahamtang kanila. Mumatan na actually kay ang jailbreak within 24 hours dapat ma-recover, but sa ilang case mga 8 hours na ata na-recover daw nila. So mga mitigating circumstances na tanawon. Mato ni Divaras, gikinahanglan unta nga ang prisuhan sa usa ka police station makita sa desk officer on duty ug kanunay nga hayag aron makita ang kalihukan sa mga binilanggo sulod niini. Gikinahanglan sab ang inuras nga head count aron masusi kung nagkuwang ba ang mga piniriso ug dili na ulahing nahibalo nga dugay nang nangawagtang ang mga piniriso. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. 8 sa napulo ka mga bag-o nga bus gyapod-apod sa Kapitolyo sa Kalungsuran. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Giturn over nila ni Governor Junjun Davide ug Vice Governor Agnes Magpali ang mga bag-ong bus ngadto sa 7 ka lungsod ug usa ka syudad sa lalawigan. Ang gihatagan og bag-ong bus ang mga lungsod sa Konsolasyon, Compostela, Katmon, Sugod, Sambuan, Badjan, Tuburan ug Dakbayan sa Bugo. Tungod sa maayong pagduma sa kaban sa Kapitolyo, doon nagyoy sa lapi ang Kapitolyo karon daghanta og sa lapi nga magamit aron pagpatuman sa kalambuan sa matag Sugbuanon. Tuturn sa mayor karon pag gid katulon yang termino karon nga at least nakadawat yun may sakinan dugay na mo ning gihandom ato pang 2010 kay sa katong programa sa previous administration nga katungsod sa top 10 sa Iguin tagaan og usas priority nga matagaan og bus sa suri-suri sa Sugbo. So natong panahon na nasulod mi sa top 10 pero wala mi makalit sa natong panahon. Dako na mo ang kalipay karon nga at least sa administrasyon ni Gov Junjun o Vice Governor Agnes Magpali nga nanay gyud taon na namo ang pangandoy sa tuburan nga matagaan og sakyanan. Sa 51 ka munisipalidad ug syudad sa probinsya, aduna pay 17 ka lungsod ug syudad nga ang wala pa mahatagi og bus ug posible nga sa sunod tuig na sila mahatagan. We will try our best na mahatagan po ni sila. Dili tingali maintiro mga kuan tanan at one same one maybe this year, next year and then towards 2018 na po. Basta kay ato objective makahamatagan tanan yun. Ang head sa General Service Office, June Sepe, nagkanayon nga ang matag bus nagkantidad og 2.8 million pesos ug gipalit gikan sa 30 milyones nga budget. Ang duha ka bus anaa ubos sa buhatan ni Magpali ug sa gobernador. Pare-pareho ra siya. Sa una, ang capacity ato is 33 man siya karon 34 seats na siya. Brand new siya niya katong last time brand new man sa to ang kuan di ba, so pareho naman ang requirement wa man ta mo kuan except nga murag it looks like bigger karon kay murag taas-taas siya tan-awon niya spacious siya lingkuranan bus na siya sir, coaster coaster ba tawag Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasod, 17 ang patay ug 40 ang angol sa usa ka airstrike sa usa ka refugee camp sa Hadalat, Syria nga nahimutang sa border sa Jordan. Wala masiguro kung ang mga eroplano sa Syria o sa Russia ang nihimo sa pagpamomba. Ang refugee camp gitarget sa pagtuo nga gipuy-an kini sa pamilya sa nangulo sa rebel group nga Eastern Lions nga gipaluyuhan sa United States. Ang pundok nagigbatok usab sa mga sakop sa Islamic State. Ang refugee camp na nahimutang sa no man's land border sa Syria ug Jordan gipuy-an sa libuan ka mga refugees sa Syria. Sila gidid-an sa pagsulod sa Jordan human sa pag-atake nga gihimo sa ISIS gamit ang usa ka suicide truck bomb nga nakapatay sa 6 ka border guards. Tulo ang patay ug dili mo menos kapin sa 30 ang angol sa usa ka anti-government protest sa syudad sa Gao sa nasud sa Mali. Tulo ang patay ug dili mo menos kapin sa 30 ang naangol sa usa ka anti-government protest sa syudad sa Gao sa nasud sa Mali. Supak sila sa pagtudlo sa bag-ong mga namunuan sa ilang lugar nga gimando sa usa ka peace agreement.
ang gobyerno sa Mali adunay napirmahan nga peace agreement uban sa mga rebelde nga Tuareg aron sa pagtapos sa pipila ka dekada na nga kagubot. Supak ang mga nagprotesta nga hatagan og susamang gahom sama sa signatory sa peace agreement ang gipangtudlo nga sa kasamtangang mamunuan. Nanawagan sila sa resignation sa gobernador sa rehiyon ug sa security minister. Ang United Nations nakahukom sa pagdala og peacekeeping forces tungod sa posibleng pagbalik sa kagubot sa nasod. Tulo ka mga nasod may issue sa pahimangno sa ilang mga citizens kung mubiyahe sa United States. Nunot kini sa mga sunod-sunod nga protesta nga gihimo tungod sa pagpatay sa duha ka African Americans. Ang USA mao ang sagad mo issue sa maong pahimangno. Sa higayon nga adunay mga lugar nga adunay kagubot. Ang mi-issue sa mga travel warnings mao ang nasod sa Bahrain, Bahamas ug United Arab Emirates. Ang tulo ka nasod mitambag sa ilang mga citizens sa paglikay sa mga lugar nga adunay protesta ug mga lugar nga adunay daghang tawo nga nagtapok. Misaka ang mga protesta human napatay sa mga pulis ang duha ka mga African Americans. Gani mikatap ngadto sa London ang protesta nga gitawag nila og Black Lives Matters protest. Mikabat na sa 2,707 ang misurrender sa nagkalain-lain nga police station sa Dakbayan sa Sugbo. Matod ni Chief Inspector Ryan Divaras, ang Talamban Police Station ang adunay kinadaghanan nga misurrender. Sa misurrender 632 niini mga drug pushers ug ang kadaghanan gikan sa San Nicolas Police Station. Gipaabot sa kapulisan nga aduna pay daghan nga musurrender sa ilang gihimo nga Oplan Tok-Tok Hangyo. Kulang pa siya. Lalo na sa pushers na na category. High value target, sir. Pero naman tayo mga tanang targets na to sa Cebu City, sa anti-drug campaign na to, na na-meet naman. Na-meet na. Target na. Bag-ong namunuan sa Dakbayan sa Sugbo wala magdali sa paghuman sa bag-ong City Hospital. Buot nila nga masubay sa insaktong pamaagi ang pagtukod nini. Kinigaksyonan ni Lorraine Lumantas. Wa magdali ang Dakbayan sa Sugbo sa paghuman sa gitukod nga bag-ong Cebu City Medical Center. Matud pa ni City Councilor Mary Ann de Los Santos, dili nila panumbalingon nga malangay kini. Mas importante kanila nga masubay ang insaktong mga pamaagi sa pagtukod niini. So we don't mind if we will be delaying the project for as long as we are correcting and following a process. Ang building gisugdan og tukod nga walay building permit ug hangtod karon wala pa usab permahi ni Mayor Tomas Osmeña ang papilis niini. Gawas niini nakita nga milapas ang gitukod nga hospital kini sa gi-require nga esment gikan sa dalan. Nanausab ang mga plano sa opisina sa mayor o gihuwat ang evaluation o recommendation alang sa pagpadayon sa pagtukod sa hospital. A recommendation coming from some people who can give us input about the present situation of CCFC. Alang sa Aksyon Bisaya, Lorraine Lumantas, News 5. Maugkadto mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!